sir. Okay, nandyan na po si Mr. Restorationist. So, maayong gabi mo din na, sir. Sir, may gabi. May gabi, sab. Niagyapon, nag-antos tumang kagwapo. Ayay ka. So, unsa may akong maalagad nimo, sir? Nala ko'y pangutana, sir, sa history sa Katolik. Asa dapit nga part nga history? Naman siya liturgical history, naa siya gitawag og hierarchical history, naa siya gitawag og biblical history, naa siya philosophical and theological history. Asa man dapit ana nga history, sir? Kaning masundan ko nimo, sir, sa akong pangutana. Dili, mo ba nga gipaklaro nako asa dapit din nga history ang imong ipangutana sa kuha? Unsa man hierarchical, constitutional, liturgical, biblical history ni asa dapit ka diha mangutana? Kaning history, sir, sa kaning pag-abot sa Pilipinas sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sige sir. Unsa may imong ipangutana ana, sir? 1521 niabot ang Iglesia Katolika Apostolika Romana dito sa Pilipinas. Tama ba ko, sir? Pinaagi ni Fernando de Magallanes uban sa pari nga tawag ining sakay sa galyon nga MV Victoria nga si Padre Pedro Valderrama. Next question. Sa 1054 AD, naay Great Schism nga nahitabo. Ano naabot na ka 1054? Nga naman kasi 1521. Dili, sir. Sa 10th century, naay Great Schism nga nahitabo between West and East. Tama ba ni, sir? Pero ang imong premise manggod is ang pagsulod sa, ang imong ipangutana, di ba? Pagsulod sa Kristyanismo sa Pilipinas. Nga nabot na kang 1054. Kalayo ba sa agwat? Dili, sir. 500 years. Dili, sir. Dito sa 1054 AD. So human na naka dito sa pagsulod ni Magellan sa Pilipinas. Yes, sir. Yes, sir. Ato karoon ba kay lison man magsigat tagluso-lukso? Okay, sige. Dili. So human na kadto ha. Human na kadto ang Magellan diri na po kas 1054. Sige po. East o West naay Great Schism nga nahitabo. Tama ba ni, sir? Yes, sir. Tinuod na. Then, unsay problema? So, unsay nauna, sir, ang Orthodox o ang Roman Catholic? Actually, ang Roman Catholic magod in terms of diocese ulahi siya. Kay siya man ang pinaka-last nga diocese nga gitukod ni San Pedro, mga around 50 AD. Siya man ang pinaka-last diocese, pero in terms of foundation ay isa lang ang magtutukod ana. Ang mga apostol nga gikan kang Ginoong Jesucristo. Nga naman kay for the first 1,000 years before ang 1054, there is only one Catholic Church, walay East o walay West. Walay Western Church, walay Eastern Church. Isa lang ka Catholic Church ang nag-exist ana nga panahon. Diha lang nahitabo nga na distinction ang Eastern o Western Church after the Great Schism. So ang question nimo in terms of tawag ini nga origin, ang Roman Church gikan sa mga apostol. Ang mga apostol, Katoliko man to sila, dili man to tawag ining kuan. Unya, siyempre ang tawag ining authority nga gigunitan kang San Pedro man, normal Katoliko gito. Next question. So ang Orthodox o ang Roman Catholic kauban na sila sa sugod before 10th century. For the first 1,000 years. Kauban gyud sila even until now. Ang problema lang kay di nila gidawat or wala nila gi-honor ang primasyon ni San Pedro. Mo bitaw gitawag sa schismatic. Nga naman kay wala nila gi-honor ang supremasya ni San Pedro. Pero gi-honor nila ang faith sa Iglesia Katolika. Kay same ang profession of faith except pinaka number 1 is kanang wala nila pagtuo sa primasyon ni San Pedro. Unsay